Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanapulog lima katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea, si Herodes maoy nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa Itoria ug Trangconete. Si Lisanias maoy namunuan na sa Abilina, ug si Anas ug si Caiphas maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahona, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan, ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, ug pabunyag kamo, ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Abunuhi ninyo ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likoong dalan. Hapsaya ang mga gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaniadto sa nag-eskwela pako seminaryo, kada tuig naagyud mi spiritual retreat. Ang dili nako masabtan kaniadto mga kaigsunan mao nga kada tuig balik-balik yun ang mga topics. Dusi ko katuig, seminaryo. Kada retreat na mo, every year, ang among spiritual facilitator sa retreat, maghisgot yun death, particular judgment, heaven, hell, purgatory. Balik-balikon yun ni mga kaigsunan. O wa ko kasabot nini, nga naman ni. Sa nanlabay ng panahon, ng gawas ng mga uban, nang kuna natong kanang gitawag og wisdom of age. Labi na kanang wisdom of age nga imong maangkon tungod kay niagi ka nga hapit na ka mamatay. Diha nako nakasabot mga kaigsunan. Nga balik-balikon gyud na ini aron dili ta makalimot ug mauni ang inyong
tema. Nga dili ta kalimot, we are on a pilgrim journey. We are pilgrims, journeying, nagpadong ta. So kining ato rong, gipuy-an, this is not our lasting city. We are on our way to our true home, which is heaven. Balik-balikon yun ni, aron di ta kalimot, mga kaigsunan. Nagihimo ta sa Dios dili para dinis P. Gomez o para sa Colon o para diha Kausalem. Gihimo ta sa Dios para sa langit. Mao nay hinungdan nganong ni ata dinhi. Mao nay tumong sa atong kinabuhi, mao nay atong final destination sa tuang journey. Mao na nga kung dili ta malangit, dili nato maangkon ang tumong sa atong kinabuhi. Pagkadakong pakyas na to, o kung pakyas ta, gausik-usik lang ka sa imong panahon. Muna mga kaigsunan, si Pope Francis, sa usa ka higayon, ningon siya, let us make choices in time with eternity in mind. Kana kuno mga desisyon nga atong himuon karon, labi na kana mga importante kay mga desisyon. Ayaw ninyo kalimti nga naapay kinabuhi ini kahuman dinhi. Nya kinabuhi ra bagyod nga dili na matapos, iapil na sa inyong konsiderasyon. Kung ato ning i-apply sa mga minyo nga niya karon dinhi, ang ipasabot sa Santo Papa, mao nga, from the point of view of eternity, marriage is not an end in itself. From the point of view of eternity, marriage is a means towards an end. Ang kaminyoon, dili mo magminyo aron lang magminyo. Magminyo ang tao aron siya malangit. Ang kaminyoon mo iyang gipili nga mo iyang himuon nga sakyanan. Aron kining maong sakyanan magdani niya ngadto sa iyang destinasyon. Mao na nga kay kana man day inyong gipili nga sakyanan, paningkamuti sa ninyo nga mo ginay mudahan ninyo ngadto sa inyong destinasyon. Pinagminyo mo, tungod kay nagminyo mo, ang inyong pagminyo, maoy makapalangit ninyo. Mao na ang ipasabot sa Santo Papa, no? Nya, iba man mo nga ang sakyanan nga maguba, di ginakaabot siyang destinasyon. Unya ang kaminyoon, gubon man sa divorsyo. Unsaon man ninyo pag-abot sa inyong destinasyon. Sa laing okasyon, ningon ang atong Santo Papa, let us constantly look at heaven. Yan ang giingon mga kaigsunan kay namatikdan tingan niya nga ang moderno nga tao nagpuyo na nga murag way langit ba?
Una gusto ang Santo Papa nga ibalik nato ang koneksyon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi nga kini siya konektado ni sa langit. Dunay ni komentaryo nihimog sarcastic nga komentaryo bahin nako mga kaigsunan, lagi ginaamugod tay gamay nga scholarship program para pagtabang sa mga kabos aron sila maka-eskwela. Iya kong giingnan kanang kani imong gibuhat dre sigurado na kang malangit. Ingko, akana, wa ko kaybaw, ana. Ang Diyos ra mo'y nakaybaw ni ana. Pero ningon ko, na ako'y nahibawaan. Nakahibaw ko, ngano nga ako ning gihimo. Nakahibaw ko, nga ako ning gihimo, tungod kay gusto ko malangit. Una, mahimo maning kining pangutanaha atong itumong ninyo. Kanang mga butang ron nga inyong gihimo, mga kaigsunan. Tama na, inyo nang gihimo, aron mo malangit. Mubo na itong pangutana, gusto ba mong malangit? Abi ninyo mga kaigsunan, kita mga binunyagan, may tingali nga magsulob tag t-shirt. Nya kanang tatak ba atong t-shirt, atong ingnon. Ako binunyagan, gusto kong malangit. Kay maunay, desisyon nga atong gihimo, kaniadtong gibunyagan ta. Kanihadtong gibunyagan ta mga kaigsunan, ni decide ta pagbiya sa sala, pabor sa grasya. Pagbiya sa yawa, pabor sa atong Ginoo. Pagbiya sa dalan, padung sa impyerno. Pabor sa dalan, padung sa langit. Mauni ang pinakaimportanteng desisyon nga atong gihimo sa atong kinabuhi. Mauna nga ang bunyag, kausara yun ni siya pwedeng dawaton. Dili ka pwede nga, nabunyaga na ka niya, bunyaga na sa kag-usab. Nga naman, kaya kanang desisyon nga gusto kang malangit, gihimo na nimo para sa tibok nimong kinabuhi. Dili na nimo pwede nga bawion, dili na nimo pwede nga ilisan. Pero ang tinuoray, kapila na ka na nato bawia, bakuia. Kapila na ka ta mo balik sa atong daan nga kinabuhi. Bisan gani karon mga kaigsunan, may tabo nga naa ka sa sala, imbes na ka sa grasya. Posible nga mahitabo karon nga kakampi ka sa yawa kontra nimo nga atong Ginoo. Mahitabo nga ang imong kahimtang ron sa imong kalag, nagpadung ka sa impyerno imbes nagpadung ka sa langit. Mao na nga muna'y panawagan sa inyong tema. Labi na gyud panawagan sa season of Advent ug labi na gyud sa Ebanghelyo nga bag-o lang natong gibasa. Ang hagit mga kaigsunan mao nga atong ibalik ang direksyon sa atong kinabuhi sa orihinal nga direksyon niini kadtong atong gihatag niini sa diha nga gibunyagan ta
nga mao ang direksyon padulong sa langit. Ug mao na nga mo dagop ta sa atong mahal nga inahan ang Immaculada Concepcion aron patabang taniya. Sama ngang Diyos nihimo sa atong mahal nga inahan nga Immaculada Concepcion, sama nga ang Diyos nibuot nga tungod sa ulusahong grasya o pribilehiyo tungod sa merito sa kamatayon pagkabanhaw siyang anak, nibuot siya kang mahal nga birhen dili taptan bisag gamay na lang nga mancha sa sala nga panulundon gikan sa iyang pagkahimugso aron maandam ang iyang sabakan nga mudawat sa manluluwas o paglaom sa kalibutan nga mao ang atong Ginoo, ang atong mahal nga birhen, mga kaigsunan, mangita sa paagi nga matabangan ta, dili lang aron ayuhon ang atong mga sakit, kundili og labaw sa tanan, aron dad-on ta niyag balik ngadto sa iyang anak. Aron tabangan taniya nga atong ibalik ang direksyon sa atong kinabuhi ngadto sa orihinal na direksyon niini kaniadtong gibunyagan ta. Ug mao ni gihimo sa mahal nga birhen sa akong kinabuhi. Kamong nagbasahan sa lungsuranon, tingali nakabasa mo usa ka article nga akong gipublish didto. Ang title, The Power of 1%. Dito sa mga article, akong gibutyag nga dihay panahon nga mugawas nako sa pagkapari. 99% nako dito na sa gawas. 1% na lang ang nahabilin. Kung makaingon kong 1%, mga kaigsunan, kay niadtong panahon nga nagplano ko, wa gyud nako buhii ang rosaryuhan o ang pagpangadji niini kada adlaw. Sa tuig, nga ako nang untang tumanon ang akong plano, nasakit ko. Grabe kayo akong pagkasakit. Muna akong ingon ninyo ganiya sa unahan ang wisdom of age. Kaniagi ko nga, grabe kong nasakit, hapit kong mamatay. Niya ka nang, hapit ka na mamatay, mausag yung tingali, dapat ang panlantaw ni mo mong kinabuhi. Oy, na may uban nga hapit na mamatay, mura man no, ugwa lang, no? Lahi man ang ligon ba kay taglawas, murag di ta mamatay ba, no? Niagi sa kuana, ligon kay ta sa itong pagkabatanon, murag tag di mamatay. Lahi sa ang atong panlantaw sa kinabuhi, atong niagi kong hapit na mamatay, nausab ang akong plano. Huwag ko laing gipasanginlan ang mahal nga birhen ug ang the power of 1%. Ug niadinhi nako mga kaigsunan akong gipasandig mao ni bearer of hope nako. Dian ako gipasandig ang akong paglaom samtang nagpadayon ako sa akong pilgrim journey sa kinabuhi. Ug dili nako mahimo nga tapuson lang ni akong pamalandong kung dili ni nako istorya ninyo nga kining usa ka sugilanon nga konektado sa Immaculate Conception. Niadtong 1990, ni-apply ko og green card sa US Embassy sa Manila.
Sa pag-interview na, nag-atubang nako sa US Consul. Hapit ko mahug sa akong gilingkuran. Pagkadungog nako sa iyang pangutana. Ningon ang consul, Father, explain to me in layman's terms the meaning of the dogma of the Immaculate Conception. Pag humana kog tubag, nitindog ang konsul. Gikuha niya akong kamot, iya akong gilamano, o iya akong giingnan, welcome to America, Father. Ingon ana, kagamhanan ang 1%. Maria, mahal na mong inahan, salamat, pugiampo mo kami.